Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Maskara! Magkikita ko ni Don Rafael. Niyan ako napit sa Barangay Lumon. Oh, may butos armas. May kipusan ko, no? Kinsa mga Oh, ang palayo ko. Tinggal, mapagan pa ko. Waduro ko kang Don Rafael. Oh, Kinuo ko may gipusil. Ano? Sir, ano din na, sir? Tulis! Ha? Gitulis na sad? Oh, sa kada ko negosyante. Maligyak ba ka o kabaw, ha? Wala kinuo ko, uy. Hala, wa para pa ko kapalit og manok Bisaya nga gisugo ni Sir Mangkaw nako. Kinsa ka ni mga tulisan sa? Naanad na gid sila. Way kaluoy nga mo patay. Ug dili po na sila angay kaluyon. Mga salpahis kaayo. Hello, kakimot. Ha? Unsa na? Nakapaldo na tako sa. Paldo, puni pa, daggan mga kuha diya, negosyante diya, gina. Oh, patik. Bye. Gun, nakaiko na sila kusa. Puni pa, kakibot. Ato na ang mga pulis ug ang ambulansya nga nagda sa lawas sa gipusil. Luit taong kay biktima. Naghilak in taon ang asawa nga nagunit. Nigako sa samaro niyang bana. Mga salpahis cute, mga way kaluoy. Angay po pabusilon. Hello, Day! Charite! Asa ka? Di apa ko sa tabo sa Baryo Lungon. Oo ba? Unsa mo ka niya? Gisugo ko ni sir, papangumpra og manok nga Bisaya uy inti. Ako di ay mabantor sugo kong siri ako eh. Kaser diri oy. Ikaw di ay? Oh, taon! Ay salamat ka inting ha. Ah. Pero narabay na hitabo diri. Ha? Hita mo? Unsa? May gitulis diri, gipusil patay. Ano? Tulis na saan? Purbida, uy, ikaw magbantay niya taon. Mulang, may pag ako'y makapusil, nung ka nga ako'y mapusilan. Aha, bida, Charite, ay pagsultihan na. Lagi, di tangay mo kumpiyansa rong panahon niya. Kinahanglan nga andam ta kanunay inting. Basta, amping niya, ha? Amping. Natural, syempre uy, amping kita. May pagkitay makapatay, Ah. kaysa kitay mapatay. Sariti. si Painting man eh. Painting, hello. Hello, bay. Purbida. Nawag ni mo, Charite? Uwa man manawag na ako. Tuwali siya sa may baryo lungon ron. May natabo dito, may gitulis ko no. Tinood pa? Oh, Oh, gitulis ko no. ibaw ko. Doon na ilaing gitulis ito. Kagi mo ko. Ha? Dali kong sibat kay basin mapagan ta. Mo ba asam di ka karon? Doon lang ko sa ilang Don Rafael. Ay, nila turiwa to, Charite. Basing kung 70 taon, biktima to tulis ito. Isugor ba itong Sir Mangkaw? May buot na to sa charity. Kabaw na to mag-amping sa iyong kaugalingon. Palayo lang ko bay. Sige, ikaw may kigo. Tuwa ko no si Charity dito. Malayan siya ka nang biabot. Klaro kaya kakargahan ng mga ayot. Kargahan na. Sa ato pa, mangumpra ini. Siniyasan ko ang akong kaupan. Okay na, patik. Nanaog na mga tao. Nagdapag na kong bag. Bigatin. Atawa. Gidoon lang kinahinay sa dawan ako kamakauban.
Magridi kong daan sa motorsiklo nga among himoong getaway. Ana, simple. Giagbayan ng tumpak. Kwarta na. Sige, nga giagbayan ko ni mo do? Tiyo, kumusta na ka? Sige, tiyo. Bingaw na kay kuno mo, tiyo. O nga no na tiyo, mangkana ko. Siya pagpala. Tulis ni. Usa. Sunod sa way pagpamuli. Ha? Ilaw niya ako dagit. Nagtiyo na akong 45 sa mong kilid. Ha? Busa. Ha? Musaba gani ka. Bugha ganing kilid mo. Sa may inyo buhat na ako daw. Oh, simple. Kuyog ta sa makatiyot. Dali. Kana lang umurag lagoy may tabo ha. Basta mo singgit ka. Piti. Ha? Ito ka na. Kidada sa kong kauban ng kuangon nga negosyante. Tumpak. Kwarta na. Pira na. Nakita na ko ang tiguwa nga giagbayan at lalaki. Lalaki nga nag-jacket. Nagtulingig ang tiguwa nga gisipitan at tawana. Og dua, gida dito sa may dakong punuan sa akasya. Nga no, kita ko ni mo, Jerry. Ayaw pangutana pa. Iyatag din bag. Dili. Oh, pues gusto kang mamatay. Ha? Manulis man daw mo, kadag ko niyog lawas. Kana ba ni mo? Panginabuhi mo tarong mo, ayaw mo panulis. Shhh! Ba mo? Gusto kang mamatay? Ha? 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 Dili, ko kinihatag, dili. Pues, patyon talang ka? Ha? Sige, buwata. Basta kay dili ko kinihatag ni mo. Odi oy, ha? Mga gay-gahi di ka, ha? Pues, ihatag ko ang imong ipangayo, ha? Ha? Sa pagkipaabot mo, sige, patyan ako. Ni... May nipusil ka niya. Kinsay, nagpusil ako. Taong nagmaskara. Diyos man, natumbang tulisan. Magpalayo ko. May gibusil po. Manoy, gano'n ka? Gitulis ko. Gipusil yan. Tulis na ko. Kinsay nagpusil? Kinsay ka? Taong nga nagmaskara. Nagmaskara? Ano? Kakibot! Kamusta riya sa Mario Langon? Panyos, kagibat. Ha? Sa Banyos? Panyos. Gano'n lagi? Napusilan ang atong kakibot. Usa! Napusilan! Kinsa'y nagpusil? Di ka bantay mo? Ha? Kinsa? Ang napusil. Mao ang tao nga nagmaskara, lo. Ha? Unsa? Lolo. Tao nga nagmaskara! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!